Katulang yano nga buhato ka ng kananan. Ayano nga design lang aron nga di ta maglisod hasta sad mo. Tara, salamat kay Mrs. sa pag wave niling ato ang yan coco-midribs basket. Welcome sa YouTube channel ning atong video nga pagabuhaton. Mao siya ato ang ipakita ninyo kung unsaon paghimo og basket gamit ang tukog coco-midribs. So kanini ikan pagsugod ato nga bagusan hangtod ang ato nga lahon ngadto sa pagkahimo na gyud nga basket. So kuyog ta ay pagbiya. So, humanata og kaning bagos na nga natong ganina katong ato ang gihimo nga kuhaan bisan sa dahon ang tukog ang lukay. So na nakatigom na tag mga tukog. Aso na tong buhaton magla na kita og para basket. Pakita ninyo step by step na. So, tara, ato sa taas. So, ang una na tong buhaton pinakaunang ko batang gawas atong pagbagos ito ganina karon mao na nga iphon siya ang tukog. So atong design atong buhaton unya inahanglan tag 16 ka tukog matag matag grupo matag pundok niya. Kunya maghimo ta og wow kay nani. So nani dinhi ang pakita ni nana ko dinhi eksakto nga mahimo nga base gyud sa ato nga basket nga tayo wow kaihap. So kini nga step sa kung buhaton magitawag siya og banday. So gustong sugdan di ta maglangay no. So dinhi ano siya ang unang step no. Nahuman na to banday. Indot kay pulma. Ano siya primerong step? Hindi makita. Muna siya ang primerong step atong himuon to si banday. So nga to sunod gihimuon magna siyang gitawag og kanang lukong
lukong tawag rin niya para murabag mo ipuli itong gihikot bitaw na ko ganina. Inani siya porma. Gawin sa ito. So, ano yan atas ikaduhang step, no? So, ano yan atas ikaduhang step? Ang ito, lantanan. Paglukong siya. Tao na yung lukong siya. Siya, careful na di mga bali. Tablantanan. Ano siya? So, ano siya kumplitong human sa step sa paglukong. Partis pag-wave na ini, ako ngayon, akong misis nga mo wave, ani kay sila mo may master ganyan. Kaba po, pero mas nindot ito mga babae mo wave ini. So, ay pagbiya, tuntiwaso ni siya. So, naiana ta sa pag-wave. Ano si misis na may mayo kay mo wave, mo nilang trabaho sa una. So, dekada 80, mga 1981 siguro gasugod na mi diri og kaning trabaho og tukog ato mga tuiga nga 81 ngadto na sa 90 ka 1990 ang usa sa mga gikahinguhaan og panginabuhian sa taga-tuyong kining pag-wave og basket. Muna nga, daghan sa diri nagpa-wave og basket, nag-finance og himog basket. Minunduman ako ng Marcila Lao. Kato si Helen man siguro to. Yun na po to itumod nito sa katikhing. Isa pa man to, si Hinang Kuan. Pili si lang Amy Boy. Ang Kuan Boyko, Amy Boyko. Nagpatrabaho po nagtukog. Kato sa katrabaho nito na si Tas, sila ni kaning noy Simo Tile sa una sinoan nang Lili Dario trabaho po media sa una gani si Kuan po konsehal Berting Traya bago nang abot din nagpatrabaho po na siya og tukog wala ko trabaho na nila so ang trabahoan ako kato nang Lili Manday ko to banday may nga ng primero step ni Simo Tile Pablio o dugay yung kaayong trabaho mi ani nga sa tukog o gani liha moturok ang sungana na panagigugma ay ning nag-wave karon kini nga inyong YouTuber das ilaha nga Roy Lapas ug hantod karon gusto mo makita og unsaon pagtrabaho sa tukog yan actual dili lang sa video kay video ra man itong trabaho ana alam mo diya sila ni Roy Lapas mahumaning COVID pwede mo makasuroy mas ilahan ni Roy Lapas para makatan-aw mo kung saan yung kanang ginawas yun nga paghimo o kanang basket pinagi sa tukog no? Coco-midribs basket saan ka na magpadayon misis tamis kig pahiyom na sa pag-wave kumao po rin mo wave ay mao man yung trabaso na mayan pini mo wave good na nagpadayon na ikaw naahapit agad mahuman misis o himo sa iyang pagla sa tukog na-appreciate kasi pasok-pasok amay nagkuwang mahuman yun saan lang kabuok huwag na human nagyod misis pagla ang ato ang basket mga kaigsuunan tagtanaw pakita dahil ang isang human mo siya na human nag-wave so dili pa na siya mo ipurma wave pa lang na so akong buhaton nini mao pagpurma na niya na kung may mo purma na
Kung sa gusto na to nga buhaton. Ngaling atong buhaton lang katulang yano nga buhaton ka ng kananan. Ayano nga design lang aron nga di ta maglisod basta sad mo. Ho? Tara, salamat kay Mrs. sa pag wave nining ato ang yan coco-midribs basket. So yun nga step mo na gitawag og pagpanghugot. Hugot may nga na mo ni una. Diin purmaho na gyud ang basket adto siyang final nga pagka-purma. Di pa siya may final nga steps na apay magsunod sa pagpurma lang una niya. So nga itong purmahon sa pagkaroon dito lang nga masudlan dito na itong pagkaon ito makita daghan mga karinderya nga gamit og ingon-ini nga pinandag dahon nga sudlag puso nga sudan. So manana itong purmahon lang. Ang sunod na to nga steps mga guntingan tani siya para nga makasapid taning nga naibilin nga tumoy no kaning nga siya tumoy naibilin guntingan to ni siya ano guntingan pero dili na ko guntingan ipakita na ko ninyo din ato na pus gawas magunting kay magkatag din sa mga studio no lisod kay pero para pag agil yung sample nga sa paggunting mugunting ko sa parang gamay-gamay ra kog siligunon kani sa pita no kita na sa gunting no? Usa lang. Morning second to the last nga step no. Magsapid na ta sa pirong tumoy para manhipos sa siya kaning niya mga ibilin nga tumoy. Siya sayo na gyapon kayo. Kita dia. Kita dia. So kita ko paduol para makita gyud niyo. Bara di makita kung naong karon may makita dire. Saya na tayo. Sapid-sapid. Sap. Oh. Ano siya? So guys, muna ning katapusan na to nga step sa ato ang basket weaving no? Paghimog basket out of coco-midribs. Ato sugdan na dayon. Nya ako ipaduol diha sa camera para makita niyo kung unsa gyud pamaagi sa katapusan. Gamit ining gitawag na mo kiniadto hasta karon mao gipuningan dulis no? Talinis gamay ba no? Dili na mapatuslok siya. Hindi anay tapusan lang gina usa na lang ato tiwason tiwas na gina siya hindi mo na ang dagway sa ito ang gitrabaho katapusan ng gitrabaho kuntinga na siya mga sobra so mahuman na naroon karong taon. So guys, naras katapusan nga hugna ato paghibog basket ato ni siyang limpyuhan dayon nga human na no maglimpyo human na tulimpyuhan na. Guys, mana atong basket Pumana po na atong video. So, nakauyon mo sa ito ang video. Ay paglangan, ay pagbakuli, pag-like, share. O niya, bago pa mo sa channel, please subscribe.